Check mic. Okay. Hello, no? Recording, 3, 2, 1. Ay, patay. Yo, what's up? It's your boy Juboy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bi podcast where we chop it up, have bold conversations with brave and authentic individuals. Bye, gani. So, this episode, we got a very special guest. We kailami sukad pa college. Nya sukad kato ni una og sikat ang mga kanta na ako, ikaw may pinakauna na chat na ako na uy patumpi ara dito pa sa likod ar hotel. Records Arotil. Naimuan na to kanta, di ba? Oh, nakaiwa matagad na to. And without further ado, we got John Lab Chua in the building. Yeah, what's up? Musta Chu? Ipadol lang gamay Chu anay para musta imong kuan? Unsay imong adlaw karon? Unsa makaron? Same Tuesday. gyapon, Tuesday. Yeah, Today is Tuesday. Yeah, same gyapon, Gusyo. Bisyo? Negosyo. Grabe yan. Bisyo gyapon ko Chu. Negosyo gyapon. Negosyo. Same gyapon. Akong barbershop dire, same gyapon. I have 2 branches. Here's a main branch sa kanang kilid sa Diamond Hotel. Sa una, our hotel to. Our hotel, oh. Medyo kalimot sa Joe pa ng lugar yun. Naku, hinasuot na kanta dito. So, ang second branch na ko sa is Fortuna. So, visit niya mo guys sa akong... So, di pa daw lang gamay anak para. Di ba ako ba magtanaw ko ni mo ba makainomdom jud ko nga sa una gid. Kanang murag kanang pag-o pa ka ni balik sa Cebu. Before pandemic, di ba? 2019? Di, 2009. Wa pa pandemic ato. Okay, 2019? Oh, 4 months. 4 months before pandemic, di ba? October mo ganyan na pandemic pag January? Oh, yeah, January. January. Di, February nag-pandemic na. Oh, nya mga kauli, di ba? Di, oy, timing kayo to. Timing din, nakauli ka. Timing kayo to. After 1 week, pag uli na ko. A week after ka ni uli, Lockdown. Oh. Gituyo okay. ito tanan ni Lord. So, yeah. So pag katong tayo nga sikat imong kanta nga katong kanta gani, katong sikat kini mo? Biplop? Bugo. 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 Katong bugo nga kanta. Ano ako nga, ay, classmate mo pag-college. Nag-review mi ko sa main ani kanang sagingan. Chat ko nimo ko. And then timing to, wa ko ni chat nimo nga katong napaka sa States ni chat ko nimo katong naa na ka diri. Oh, naabot ko diri. Uy, Job. Kaila pa kanako na. Asa di ka kapuyo ron sus timing kay adto mga kapuyo sa Mabul Garden Flats. Duula ray sa Guarot. So, sorry. Nagkakita ta balik. Pila ka years ato kay dugay mga nagstay sa unsa ni? Atlanta mga diba? 2013 larga 2013 yan. Ibalik ka diri. Pero kuya to yung mga pila yung kakatuig dito sa Arutel lapit. Uy, dugay sa ko since 2000 kung sayop 17 to 20. Ay 2017? 17 na ako dito. So nag-graduate ka, unsa ka sa nag-graduate day? 14. Naka-graduate jud day? Graduate ko. Usa to yung kurso to business ad marketing. So na late ko 1 year. So, okay. Dapat unta 13 ko graduate pero na late ko 1 year kay na ka. Nya humana na kay 2014 nya. 15 16 nagsugod ka sa Nagsugod ako haircut gyud. 2014 after graduate nahinay ko haircut and then focus gyud nako siya kay naganahan ko sa haircut 2015 gyud mga around January na tingali ana. Unsa din naan ang haircut na pagka-ana nimo ito ninduta diyon eh? Di sa una job actually. Pwede naman isulti din na dugay na bitaw kay to. So sa una nako yung mga amigo. Kanang may mga pomade ba? Kanang mga pomade nga, mga international brand ba? Naabot diri. Sa ka-box, daghan kayo. Naabot diri niya. Was laki ba? Unsa na pag-dispose ba? So kami, sa akong family, so na, we have salon man. Salon and... Nami mo salon nami din? Salon Sabi na hilot-hilot rin niya? Yeah, nami sa una, massage and salon. Among gikuan sa una sa akong family ba? Yeah. So na-close among salon and then focus mi sa spa. Among mga gamit sa salon is nasa among bodega. So katong time nga
yan akong migo. Unsa man do paghalin sa pomade and then kato nga time di pa to sikat ang mga barber. Sikat ato sa una is kanang bench fix. Bench fix sa una di ba? Ganun to ka. David Salon or di Okay na. Okay, mga anak. Anak pa ba? Normal barbering pa ba? So, ni anak ko nga, saan man ni pag, bitaw, sa paghalin na uwa kay mga barbero nga matupi. Karon kay anak ko, timing na ako'y Mga gamit. magamit dito nga ng mga, ang clipper sa una, naputoy wire. Karon kay mga cordless naman tanan. Ni-evolve naman tanan. So, anak ko nga, sige ako lang tupi. Matupi ko, tupihan ta mo. Pero di pa kakibawa to. Di pa ko kibaw, Jubi. Matanaw ako YouTube, how to do haircut. How to do haircut. So, anak ko nga, sige, ako na lang tupi. Ako mga amigo, ako sige ko pasalamat sa akong mga amigo nga bisag di ko kamao. Niyasalig yapon sila. Kisa exhibit A, kisa pinakauna yun. Si Dominic yun. Dominic Jude. Dominic, silang Magat. Dagan. Mga barkada na ko. Sa una nga, akong gi-practice-practicean. So, the time atong nag-haircut na ko. Tapos karon job sa unang, before, wala pa na nausong kagis. Nagpauso ko ana, before pa ning barbershop nga, kaning TOF ba? Una niya, before pa, mention ko ni Willow, before pa ni Willow, nag-cut on naman kong barber. Itong nagkikagis-kagis ka na. So sa una, baka ng slick. Naikagis, ako man ang gikuha nga concept sa mga dancer to siya sa stage, si Brian Puspus. Kita ko siyang buhok bolo. Naligin ni pinakagis-kagis, taas kayo. 2014 kagis nga, taas kayo ba? Uy, ako siya nga haircut. So akong gi-apply sa akong mga amigo. Magat. Magat ba? Bugat na ko'y bagong hairstyle. Ito yun sa mana. Sige na, tupihan di ka. Nya ako ato, kanahan di ko haircut. Malingaw ko ba? Ako nang itupihan sa Magat. Pagtupihan ako Magat, kagis. Ang taas kayo niya, pinaan na ang buhok. Ano ba, okay na. Kamu to, eskwela pa man siya to. Eskwela siya to. Napaso-paso ba siya sa San Carlos. Kuha mo na siya ng fashion icon ka na siya dito. Kaya influencer kumbaga. Magtapok-tapok mi sa kanang clinic diya. Dili mag-uniform. Fashion icon mo siya. So mga tao ato sa una, sawayon siya. Napahak. Kaya mga buhok sa una, mo bitaw mga mukmuhok, kanang mga lahi pa ba? Nunsan, na yung buhok ko, napahak, mataas kayo. So, atayo sa dagana, so, manaway na ko, ay sige lang, bahala na. Basta mo na yung haircut, mo na yung uso dito sa States, gawas na. Ilaw search niyo, Brian Puspus. Karon job kay, masya, atayo sa, karon nakita man siya, nainisunod. Nainisunod. Actually, nisunod. Kalimot ko sa isa yung pangalan, nisunod. Basta nisunod niya. 2 or 3 person. Ano ko nga, Jun, nainisunod. Oo ba? Kitsa. Mura ako, mura kong na-happy ba nga, kung haircut day, ipatok day. So mo to, nisod na to ang mga kuan, barber, kasi kuan, nisod na siya, niya na ila kay mga rockers ba? So, nasunod itong mga classic look. So, nanakagis-kagis, nausugid siya. Ako, happy sa ko, kay murag, kanang, random ra mo itong hairstyle niya. Na influence ang uban ba? Nalipay ko nga. So dito na to wari mo rush na lilingaw di aning ko ano wari na ako'y nasugdan na ako'y kanang another brother nga barber si kuan nga naginana po siya. So ako mura na happy nga ang barbering sa Cebu pasing mo dako ni tungod ra pud namo. Ako og si katong usa ka barber nga nagnana pod. So happy ko na. So karon uso na siya nanay ni adapt sa hairstyle by 2016. Mo pag 2016 nga ninaghan na inato nga style kada nga nana ba. Lagi. Kagis. So ako ato nga daghan naman siya. So pag 2017 natoy time nga kanang gusto na pagulay nga haircut. Pag 2017 job nauso man ang haircut ni Stephen Curry. Fade?
taper fade. Taper feed. Yeah, atong Stephen Curry nga buhok. Mm. Uso mo kay na. No. And then ang mga tao ato straight man tagbuhok. Mm. Mga unsa na, mga Asian Mm. hair. So di gid nila makuha ang mga curly hair sa mga negro, di ba? Yung negro na. So karon pag 2016 ni try ko og haircut ana sa mga negro diri sa Cebu. And then itong mga import sa San Carlos. Akong gitry. So ayan lang mo. So ayan ginako kay ganahan naman sa guglain nga. Yes, yung makibaw. YouTube Robot. YouTube ra kita na. How to do black haircut. So ako kuan gyud ko open gyud ko sa mga bag-o nga makuan ba. So, mo to pag kuan ako nga wala bag-o na sad nga kaning style ng mga kanang mga player kay basket di ako akong sports basket niya. So akong gida ang barber na sad sa sports sa nako. Kato sa una kay mga classic man to kanang mga karaang tao ba. Pampador na ba. So ako na sang gida sa kaning sports, ari ko sa sports. So adto nagsukod ang taper fade. Na akong gidala diri. Una wala pa man na di pa so ako ra jud mo tupi ginana diri sa una. And by the time nga nato naabot ni ang anak ni Dundun. Ice? Si Ice. So from Manila, yari siya Cebu. And then ni anak ko niya dong. Kanang ganahan kag mga amboy-amboy og porma no. Pakulot ka. Pakulot pa. Kanang diba nausom ng pa-perm? Perm. Siya ang una nagpakulot. Kung anong pakulot dadong. Ikuan ka. Tupihan. Piante ka niya pinanani. So, sige. After ito nga time 2017, may buto na sad ang kana nga. Perm. So, tanan mga bata yung magitan. May buong ka nga natural mo mo dili perm. So nag-perm na tanan. Nag-perm na sad, nag-taper na sad. Kanang straight line kanang mga negro ano ba. Mga player sa porma ba. So adto na evolve ang barber gud. Pag human na to 16, 17, 18, 19 adto na gid sikat ang pag-barber. So karon wala pa gyud mga barbero sa una. Maihap ra ba? Kay from the word barber. Kumbaga di pa kay siya ingon cool. Kanang wala kuan ra siya ba kanang blue collar work ra ba? Okay sa murag sakto gyud kanang kay ingon ka barber man ni siya. So ako nga proud gyud ko nga barber ko kay isa may mga barbero diri nga makabuhat ana. Wala di ba? Nay mga barber diha sa mga uban pero traditional ba kanang murag tope ana. Kanang tag 50 ra lagi. Sa una. Normally actually sa una ang haircut nako sa una nga price. Suway pa ko og libre. Libre mo yun na. As in, ako'y tupian, libre ka. Ako'y bahala nimo. Sure ka? Okay. Basin praktisan ko nimo. Tinuod gid. Tinuod, praktisan yun ka. So motoy journey sa akong pagka-barbero. Naabot ko diya nga time. So naabot ka na hotel ni Balin ka 2017? Yeah, actually sa balay ra ko. Okay. Sa balay ko mga 2 years. Nara ko sala. Suko na akong papa. Kay samok na kayo. Samok itong kaabot pa kas balay. Wala na. Hotel na ako na abtan. Bro, samok na mo kay mga akong mga manghod akong papa na magtupi ko sala. Dagan kay magwiting ba. Sa sofa maglingkod 3 ka buok. Sa gawas na manigarilyo 5 ka buok. Kanang samok po siya ng mga buhok. Limpyo pa naman. Limpyo ba tanan. Taas yun akong journey as a barber yun nga. Naabot ko ani nga point nga. Anay barbershop ba. Gatong dito sa hotel. So kani. So ako papag sa mukha na. Sa mukha ni mga kuan ni daghan kay mga tao. Ika alas 12 matug pa ka daghan kay munuktok sa ubos. Asa las tuwa. Tupi na may daghan kay na ba. So ang papa nga nay bakante dia sa hotel ay ara ka. Nang office mo mama ikaw na puli dia. Ay office din sa mama sa una. Kabantay ka nga murag office kisag. Katong murag nay murag office sa sud. Daghan kay mga shelves. Dito. So ako ko sige adto na ko. So, nagsugod na to dito nga. Nanay mga bayaran ng renta. Kaysa balay sa una. Wala libre ra. Aircon ng sala. Na TV. Libre ba ako tanan. So, ako makuha nga income isa kuha ra gyud. So, mo to nabot ang point nga another kuha na sad nga nanay quarantine. So, wala pa to kuha sa una kanang mga
anong sa business permit. Wala pa. Oo. Mo to ato na nagsugod yun tanan. So mga Pila ka katuig ka to? from 2017 to 20. 2017 to To 20. 20, 3 years. 21. To 21. 4 Mm. years, 3 to 4 years, something na. Mm. So, kana, mo na itabo nga. Ilisod po dito sa una kay pandemic. Mm. Nga ako mo, tago ko bunupya to. Di pa to pide to. Dili pwede, kaya di man pwede kontak. Tapos dagang kay mga lunghira to Tawanan day. po dito sa una dyan. Kaya nabungkag lagi mi lagi. Ay, nagpatupi. Ako nga, okay ra to eh. Kay masaligan man to. Nagpatupi niya. Ay, waiting sa ko, tulo ka buok. Mm. So while nagtupi ko sa usa, nag-waiting to ang usa ka amigo. Mm. Karon jo pagtupi nako pagaugma ni Chacha nako pagkakadlawon. Mm. Bro, sorry. Positive positive. Positive sa Hala nabungkag mi tanan dito. Wa na ko nisulti sa katong nag-waiting. Mm. Kay madlo ko ba kay basing ipadlak ang dito na positive dia. Basta lagi kay buo lagi sunros tanan. Ako grabe man kay diri sa Cebu ato Pinas, grabe kay to basta kanang grabe kay na ka seryoso kumbaga kung na positive. Oh, grabe no? kayo. Kay ako namo sa stage ato wala may klaro mga tao. Sa Atlanta noon. Sa Atlanta mga bisag ka ng mga alas 2 mga club. Open pa na, puno kay na pero sa nga na COVID alas 2 ra kutob. Alas 2. Ato alas 2 ra kadlawon pero wa na sige nagkinuntakay dito. So mo nang dire grabe to dire. So mo to pag human na to, apas pa na naagigid tanan, then naabot gid sa point nga magtukod ko shop. So pagtukod na ko shop, mo na ni na nasugal gito na ko tanan ng pag year 2021 ngantod karon manage ka po nako kuyag 2021 ka naka-decide ng tukod. Oh, 21. Pero pandemic pa mo to. Ngano Pandemic nakaunahon na mga to. Mo lagi nakaunahon na ko nga makatukod og shop kay sa kataghan ng client ba. Bahala na kuan bitaw pero lisod si ko ato at the time ay kay sige beto kanang kuan kanang sira ang mga borders. Oo, naman yung mga border no. naman. Sige ako ka pong ipagkinamutan nga challenge nga na ako naman gisugalan ato na so na build up ka po na ko siya hantod karon. Salamat kay ko sa mga salig. Kato na time, di also may rason dyan nga nung magkuhan ko mag shop ko na dako bi ako abi unsay nakapa. Another na sad nimo nga kuan problema nga good problem ba. Di ba? So comfortable na ka dito sa imong shop. Nya antod di ka diya. So say ko tugod ko shop. Bahala na sugalan na to. So antod karon nga nakatukod. So ako ni grow gid. So katong time nga na ako sa shop. Di lahi pa mga to, party chua pa mga to. No? Kato time kaya guba sa guba sa kita to. Guba si Kato. Inom to ko sa natong buwang nga to. Ito magtupi ko nga. Choka nang pwede ko diha sa shop. Ko literally. Di ako sa sud sa office kay para magsatsuwat ako kanta. Naman na kata. Magsigag balik ko na. Sudbos. Hurot yung sigrilyo. Dua ka. Ano mo nis joke? Naji kay pagdanan. Na yung mga kuan. Pila ka kanta yun. Atong na yung mga to. Pila ko tulo. Nasikat ko sa. Ikaw good. Saan pati usa? Guba. Kanang guba. Guba. Pero katong kanta nga ikaw good. Mo gito yung nasikat-sikat po. Ni Kuan sa itong kanta. Ni Boom sa ito. Ni Boom. Pero di mo kayo nako kantahon kay layo mo gustong branding. Layo sad ka. Pero na yung maminaw. Pero katong nga kanta is kanang gutong pang relax. Dili pang warak pa. Di ba? Kanang pang maoy yung gutong. Pero rin ko sa ito sa unay. Pinumdong ko sa una nga. Mga kaagi ba. Yantod karon nga nani. Pero totally no, taon-taon bitaw ka nakita since karon kay last na to kita. Taon no Christmas last 2 years ago. Wata nakita 2024. Year 2024 nakita. Last year wata nakita. Oy, kinumdum ka nagbike ka diri. Nya. Gusto nagbike before pa ka nasakit. Nagpatubi ba ko diri ato? Wala ka nang niagi ka diri kay pag na kay something gihatag sticker. Nagbike ka. Moto time bago palit mo bike. Dili 2022 pamandang good. 2024 kay
Wala jud ko kinung nakita ta kay ako na magpatupi asam ko na magpatupi na ato. Ay diri pa siguro ko magpatupi makita pa di ta today Kita mato ko pero guys fortuna pero pero usahay na panagsara kayo. panagsara kayo. Oo. Busy-busy na ba? Oo. Sakto. So, so muna karon Unsa may Tagay- plano ni karon nana kay Shih Tzus diri sa di man ni mabulong sa Yeah, ni. plano ko mag third branch pohon pero nangita pala ko lugar nga perfect gid sa perfect spot gid ba kay sa business mo na kay brand pero sayop nimo pagbutang ang location patay gid. No. Oo. Ana jud na no. Usa sa na branding sa imong kuan sa imong business ibutang nimo sa didto or Mm. something spot nga dili gid siya mo fit. Mm. Bisag imo pa ng pugson. Nya kung na kay mo fit diha mo bayad sa kag mahal. If naadyo kay makitaan nga lugar, Oo. moabot ko sa point nga diha gid kanang murag sakto gid mo napili nga lugar. Asa magkakaroon na imong nauna kay nanam kay Mandawi. Yeah, ang ginahon na karon is somewhere sa Banilad. Banilad Banawa. Oh, sakto. Yeah, Banawa area. Hipi kay na diha dagang mga kuan diha. Dagan sa Spend mo gasto. dagan dapit diha sa Pueblo. Mm. Dapit yeah. So nangita ako pa lugar pero lisod kayo. Ano sa may imong Ang nakalisod niya is ang kasagaran niya good is kanang di mo ko ganahan lugar nga kanang nakos taas. kanang sakon pa? Oh, Ano man? di ko ganahan. Mas ganahan ko kanang kanang park and go ba. Murang gyapon na dito good park, Saka Park, Yeah, up and go. pero I mean sa akong concept sa barbershop ba is di ko ganahan kanang second floor, third floor ko. Ano ba kay ang ako asad is ang client sa nako bang igsaka nila singot kayo. Patupin nila ikaw man munaog sila singot kayo. Oh, reg di na ma-appreciate ang ang ka sa point. Okay. Yeah, oh. So karon if naa ka sa ubos, like for example kani ayong parking sa gawas, gaw mo ni magtupi dito kasi musika Sa amin. fresh kay ka. Oh, sa amin. Kaysa sample, actually depende ra magid pero mo akong mo imuhang point ba? Oh. nga usa sad nga mo to lakaw pa ka sa taas. Nga sample, magi pa kag koridor nya init kayo. Mm. Masingtan ka. Ikabot nimo sa sakyanan, ikatanaw imong buhok. Di na kaganahan. Singot Oh, tayo sa na nakilakaw lain, di ba? oh. So, kani ganang ko park and go. Kuan na drive-through na haircut ba. Yeah, I go sa simuan ko na. Di ra ka. Lakaw na ka. Oh, lakaw na siya. Kung mabuhat na to, pwede yun. Okay. Kung na. So muna akong concept nga, mas ganahan ko nga, ang barbershop nasa ubos and then ang parking nasa gawas. Mm. So, most likely, kana yun akong ganahan nga spot. So, karon makita na ako dito, ako nakita dito nga building nga bagong tukod, butang ko sa third floor, matingin ko nga sayop. Third floor, yung ko nga, nyawa pa elevator. Mm. So, ano ko nga, di na ko kaya, ngayon anak, hipi kay ba, tago kay ka. Mm. Third floor ka niya, di ba makita kung nakasubos. Mm. So, makita nila is ang signage ba nas gawas. Oo. So, mo na ako asad, no, actually, wako niingon nga, tanan barber nga, nana, pero Mm. mo na ako ang gusto sa Mm. barbershop nga. Gusto ko park, haircut, relax, and then you go. Mm. Wala na kayo naon. So, Mm. makago na ka dito. Like, for example, dagan man good ang concept sa barber karon. Mm. Ay, Kay karon unsa man kaning Shih Tzus unsa man ni na concept kumbaga. so, kani nga concept ako adiri is, kanang more unlikely, kayon siya kag premium something, kay cozy kay siya nga lugar. Cozy. Like, Yeah, wala pa kayo, actually wala kayo barbershop nga diri sa Cebu nga nay barber chair and nay shower sa tubangan. Shower. Saka na. Okay. So Oh. wala pa kayo. So karon ni evolve na sa bag-o ang mga barbers karon nga mura siya pina studio type nga barber Oh. kanang uban walay wash Mm. kanang haircut ra gyud niya come and go ra sad Mm. nana ba. So karon nga kuan most likely nga mo kasagaran mga barber nana na ba. Mm. So evolution of of barber today is grabe na kayo ka sa taas ka ba. Highly kuan na jud kayo. Mm. Mahal ng tupi. Sa una
panahon na mo, nato, pila itong tupi, 30, 50. 30, sakto 50, 50, oh. Magpatupi ka, 100, 150, mahal na kayo na. Salon na na. Mm. Oo na, yan, na-evolve, hantod siya karon mahal. Nanagay mo, actually, nanagay mo kuha ng haircut nga tag 3.8 per haircut. No? Ikaw, hindi, Dili, bilago ako, na kayo ko, mga kliyente dili. ni mo ng mga VIP. Oo, siyempre Oo. na. Okay. Oo. Then normal na siya kay mga VIP man, like mga pa-home service, nga di ka Mm. nagsamok, Mm. di ka nag-hustle. Mm. So karon mga barber karon normally ang regular haircut today sa mga barbers Mm. mo range tingali og mga 400 to 600 per haircut. Mm. Sa mga normal I mean ako yun like normal barbers nga barbershop nga nag-open karon mo paano ba sa mga 400 to 600? No. Oh, karon yan nakamahal. Sa una panahon Di na pa magyapon itong mga kilid-kilid good na kanong... gihapon pero dili pareha sa una ang kid-kilid 30. Ay mga kanang kuan karon mga 150, mga student price 250 pero mahal gyapon kay 250. Pila ra gyud ikaw pila ibaw nimo pag college bi? Ako pag Pili college, kalimot. 1,000 ang semana. 1,000 semana pila per day na? Most likely mga 100 ka pin na. 120. Oo. Oh, imagine na 120. Yung adlaw nimo. Mm. Nya karon ang haircut 250. No? Oh, duha ka adlaw og tunga na nakuha si mong baon. So karon sad kaingon sa ko nga mga students sa karon mugasto sa ginana dahil sa haircut. Kabantay ka sa mga bata karon kuya kay mga buhok no kanang pina lamelo, di ba? Lamelo ba? So muna na-evolve na gyud ang barbering karon. Muna kasagaran pud sa mga barber sa karon mo presyo na sa taas. Kay tungod sa demand. So, taas king demand sa mga barber karon like tanan tao mo barber na lang gyud. Kaya imagine nun barber own ka like for example naka-imo ang own barbershop like ikaw ra usa karon like for example naka-studio ba or naka-barbershop ikaw ra nya may kay kasanan kanang known na ka sa social media blah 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 maka presyo kag 500 to 1,000 na each. Imagine na nya haircut ka na most likely pinakataas 1 hour. So buta na lang 1 hour sa kaadlaw. Basta talag mga nakakay mga 8 or 7. Kay 8,000. 7 to, buta na lang 7 to 7, buta na lang 8,000. O pay labo tip. Mo tip. tip Ganahan na. kasi mong haircut. Tipan kag 200. Oh, So mabuti 200 times naman. 8, 1,600. Oh, Diba? 10,000 lang So adlaw naman. 10,000 kaya ni mo 10,000 per day without paying taxes. No. Kaya naman mo like tukod kag studio das kinang kilid lang or sa bang balay kana nya. Imo lang panindutan. And then mo nakay mga gamit nindot nya nakay bookings kaya nimo bisag 6 lang or 5 nya 1,000 per haircut ka or 5 buta talag Di siguro dapat kung 1,000 ka buta na. talag 500 o kana Kana 500 o. kaya so more likely 5,000 buta talag mga 6,000 per day or 7,000 per day apil sa tip mo tip biya mga tao may mga kuan biya mga tao karon di ba so buta talag 6,000 job times nimo off kag one day 6,000 times 24 Sa kasimana na. no sa kabuan Unsa may 24? 24 ka mo. days ka mag-haircut sa kabuan kay off mangga 6,000. off mangga 6 days 26 days sorry 26 days ka mag-haircut off ka og 4 days Sundays pat man ka Sundays di ba so 26 times nimo buta talag average 5,000 pila na Dako na. so mga mo buwan ka 120 yan butan talag kuhaan nimo kuryente spot more likely buwan ka 100 asa ka mangitag 100 karon manarbaho ka mas dako pa kag sweldos narbaho sa corporate kuan trabaho kag bangko o diba so ang barbering jud karon makaingon ko taas na jud kay siya demand taas kay siya basta kanang makita nimo barber ka kani so na di ba sa US Kana mahal how much ang haircut sa US di ba mahal karon Ako no mo bayad ko sa ako. agad yung barber Oh. Shout out ni Daniel.
kuan to, bayan og ko to 60, di ba? $70. Yeah. 70. Pila ang 70 ito? Mga 2.5, 2.5 to 2.3 3,000. ano. Ito. Karon na-adapt na diri sa Pilipinas. Karon nga ang mga barber karon di na basta-basta. Nga bayran na nimo 50 so dawat 50 ron. Dili na. So ang karon ang kasauna pod kita pag usauna mga barber kay sugot ras lag 50. Sugot lag tipag G's 20. Karon dili na. Dili na. Karon normally kasi karang sa merkado karon 100 ng tupi. 100 nya. Tip nimo di na mo daw tagaan mo kana 20 pesos ana. Di na daw. Di mo daw to. Tagaan mo 50 nun kana okay. Pero imagine no nimo mo tupi sila sa kadlaw. Kaya nila mo tupi 25 heads. So 30 heads a day. And then imo na silang tag 100 ng tupi. So pila naman na 3,000 to 4,000. Tapil tip, utang 3,000. Utang 3,000 kanang nala sa mga merkado per day. Nya sa kuan na nila, tunga na sila. So barbering karon grabe lay kayo. So karon gani tanan barber gani kuan na kanang gusto namin sa mga barbero dito ba mga anak ko nga. Kuan ba grabe sa mga barbers karon sa tanan barber pwede naman mo matudlo. No. I mean kanang seminar ba? Teka. Sulti na ko nimo na mag-seminar mo ka di ba? Yeah, sa una. I do seminar before like mga 2018 kay wala pa may barber same as karon. Nga tanan barbero pwede na mo seminar. Wala ko nga grabe gyud ang barber karon kay grabe na jud kay mga barbers karon. Kay ang tanan barbero pwede na mo seminar. Sa ilang learn ba. So taas ang actually ang barber karon sa una napadiri. Karon ang barber. Grabe dagan na kay kuan. Grabe na kanya kompetensya gid ba. Di mo guna mundang taas buhok, taas mo buhok. So competitors will be competitors gid. Dagan kay competitors. So depende ka na how you handle your barbers. Business, your barbers. Kaya ang barber ko di gina mo stay ni mo dugay. Kana labi na sa kana mga negosyo ana. Negosyo naagi na di jud ka kay ngon nga naagi na nimo sila hantod kay gusto mo sila mo grow sad. So muna what you kay mahimo as a barber owner ka. Nya yung na kay mga barber nga dugay ka nimo nya mo hawa sila okay mabuhat. Pero para nako is you must give respect to your kanang asa ka nagikan ba like you need to have a respect. So if if mawaras lang nimo then wala di ba? So proceed ka syempre wa may mawa may mawa nila ug mahawa sila. Di ba? Kay kisa mahawa sila din bayad ka abang. Sakto. Sila din bayad tanan, di ba? So ako ra mangyapon. So kana sa mga barber nga kanang mga barbershop karon nga ni own dalag barbershop. Salute ko na nila kay kanang dili man lalim mo da og barbershop. Di sa tanan negosyo di lalim mo dag negosyo. Labi na kanang labad sa imong mga normal labad sa imong mga tao. Kailangan nimo ani, kailangan nimo na. So, kailangan ka mo adapt gid sa tanan. So if inana may tabo niyo pohon, kanang wa jud kay may mo and then proceed lang ka sa imong goal gid sa imong own business nimo. Kay people come and go red. Ikaw unsa may imong goal sa Shih Tzus mo? So akong goal sa Shih Tzu is mag-open mag-branch mag-open ko branch Banawa but ako na sang usbon ang barber nga kanang sa una gid nausab man to nako sa una nasikat ang hairstyle. So karon usbon na actually na studyhan ako kani ka no. Ako na think ba nga. Sa tanan mga nag-barbers diri mo nilang nabuhat. Kani ka akong buhaton sunod. Sana pa. Kana dili na sa resulti. So perm sa bungot. So baby next year akong goal is next year yun mo evolve sa kunuhay ko. Kani sila diri nani nana. So ako gunahon na ako nga unsa na say mo patok by next year na style. Not really haircut but the place or the ambience. Okay. So gets ka kanang
kana na alo si Jitsu na si bag-o nga ano nga murag something bag-o na sad nga format or bag-o na sad nga style sa barbershop ba. So muna by next year pohon ako nang gistudihan mahuman lang ni akong pag-studio sa mga lugar o sa mga I mean akong plano by next year muna akong goal nga may tabo na bag-o na sa to kanang Yawa na na grocery store so yawa at bangan man landers. Grabe yan. Grabe yan. So yeah, so muna number one gid ako na learn sa business no. Kana. Kana number one gid na ako learning sa business no is kanang be the better person. Lagi way binuang job. Bisag ikaw sa imong music industry sa una. Yan ay mga sabula ka na sa job. Katong sa una ba itong rapper ba, di ba? Kita ka-away. Sa una nga, katong nag-live ko. Pandemic ba to? Diloy. Before pandemic. Mag-FaceTime to sa una. Pag pandemic na, pag live, nagsigog live ato Instagram live, na ka ito. Pero yan na ba? So, be the better person. To, tanan gid mabuhat mo nga. Bisag napay nasayop nga tao or napay nabuhat ang tao nimo. Kanang pasaylo lang nimo and dawaton lang nimo ang reality ba. Then after that mabalik ra man gyapon na nimo. So muna ako na learn sa business and then sa business pod para nako di just lalim. Di lalim no. Kaya magsige na ka og mata kada. Dali kay siya ingnon nga magtukod ko ginani pero unsa man pag-manage. If wala kay drive ba, wala kay basta lisod para nako lisod jud kayo. Pero kanang kuan gyapon kay ko grateful gyapon kay ko kay nagagipoy tao nga magpabili nimo ba. Nagagipoy tao nga ni salig or yan hantod nga kuan gud nimo imong goal. Unsa gud imong goal sa akong ginanimo hantod kanus ani mahuman or unsa. Naagapon kay pagsalig gid. Mao gyud pagsalig jud lagi. Pagsalig is Ginoo tanan. Ingon ko nga Lord tabangi. Sa unin ako paglampas aning problema ba. Puhon nga ma-okay tanan and ma-okay pod ang tanan. So una nga Uga ka nagunaw na mo tug Manila. No, sa una gid job sige larga biya kay magtupi-tupi ko didto. Wa pa nindot na tupihanan dito sa una. Karon grabe. Nadiron. Halos tanan barbero na dito. Ay bitaw. Barbero tanan yun. Di ang akong nakita no kay panilitan si Boots. Sa nakakuan siya og brand dito na-establish jud niya ang Redeem na brand sa Pobla. Sa Poblacion Makati di ba? Kadto ko dito. Kita ko siya. Pero kana nga industry lahi man sigud na. Tato. I mean, yeah. Mao ra mo gyapon gud. Skills lagi pero tato artist pero lahi sa ilang style ba. Kay ilang tato artist basta para nako lahi sad siya na grupo na barber pero most likely mao ra gyapon na pagdastaw. Yeah, pagdastaw. So tinuod na. Yeah, wa ko kibaon sa mga kat anak nila sa kuan pero wala may wa sigo kabawasan. Pero kana ako mo sige mo to Pobla sad kadag kanang mato Manila wala pa ko nakita na kanang ninduta na yung barbershop good. Sa Pobla? Wala. Naoy. Wala lagi. Wala kabaw. Base no. Kubo. Anay. Dagan gid mga basta kaingon ko mga happy jud kay ko karon nga kanang kaingon ko ba nga grabe sa from kami mga barber sa una from wala na known sa mga tao until karon nga grabe na tanan sa una di ba tattoo artist ingong tattoo artist sa una kanang dagan kayo og kanang competition karon job barber competition naasad naasad naday ka ng barber competition day unsa may mga kategorya na fastest fade pinakapaspas na fade magrabiya nakuha na 4 minutes 7 man tingali mo fade no kanang naasa siya
competition nga kanang classic, pinakamay mo classic, kanang pinakamay mo. Yeah, nadyo na yung mga judge. Oh, nasa si mga judge. Apil na judge no ano sa una. Ako? Na-judge na ka na. Di ko mapil mo inana man. Ano man? Di ko unahan. Uy, KG. Dili sad. Dili sad. Dagan actually sa una panahon dagan kay mo hagad. Uy kanang visit diri pero mauwo mo gud ko. Natingon nga mauwo ko, di ko ganahan kanang di mo ganahan ka ng mga ay kaya to niyo story. Ano naman di ko ganahan. Gusto ko nga if ganahan mo, ari ako. And then tudloan ta mo or i-share ako akong na-learn from the scratch to ana ba. Dili ko ganahan nga kanang ako yung adto ba kay mauwaw ligi ko ina. Di ko ganahan ba. So karon kanang na yung competition. Kung sige kamo na lang diha. Diri lang okay naman ko diri. Naalang ko ipada. Yan ba. So karon na say kanang competition sa kanang classic, nasa competition sa kanang style, pinakanindot mo style. So nasa ka na mo color ana ba. So daghan sa kayo mga competition. So same sa tattoo, pinakanamay mo tattoo detail. So same gyud na sa barber, nasa competition sa una wa man competition barber. Wala. Karon na daghan kayo. So karon ako lang na i-plug. So karon July 31 may tabo diri sa Cebu nga barber battle. So gitawag nila og Retrobi. Ay papiting mo to si ko na inchong. Yeah, so ako madto ko na kay mo support ko sa akong mga barbero nga mo apil. Ako mas nang ipa-apil para ma-expose po sila sa mga tao ba. Ya unsa gi kana mga bag-o na ko nga barber sa Fortuna ma-expose po sila nga unsa gining mga barber gid. Unsa gi barber community, unsa maka-share og mga ideas. So may nana ba. So gusto ko nga ma-expose po sila sa mga barbers ba. Unsa man jud ning anong naam jud ning petition na mga seminar. So bisag ikaw pag-ura ka ng katong barber, mag-seminar ka. Pwede. So inana ba naka-wide karon ang barbering. So muna pasalamat pug ko nga narapoy tayo mga nisalig nila. Sad ba. So nidako gyud sa job. Kasi nidako gyud sa mura sa music industry sad ba. Na tanan rapper. Tanan rapper. Tanan rapper nga. Bisag mga Bisaya karon di ba si ang nagpauna music sa rapper balik ikaw man. Di ko ka muklay man na pero. No, pag the year 2019 kisa may mag-rap nga Bisaya be. Rap na Bisaya na as underground yeah pero dili gid ingon nga ning sikat nga I mean kanang butog yun na nga kanang Bisaya balik ba kay para nako midna dili di man na sila rap ingon rap no kuha man na sila kanang pina-ambassadors kanang dili oy kon ang Midnasty yun sa kanang di ko kay ingon boy band kuan sila group collective pero urag na under ang gyapon sa hip hop. Ay kana nga apil na one hip hop. Yeah, pero ako kaingon ko nga pag sikat gid nimo atong pag-rapper nga kuan kay ang last na ko na ibawaan nga nag-rap nga mga Bisaya no. Kinsa man 2012 tingay ito katong rap eh. Nato na sikat gid nga rapper gid. 2012 ug 11 sa No Pizza Loud dili sa Lahiro kanang kuan. Taga dulo mga taga gusto mong kanta eh. Wala. Basta nakato sikat sa una nga nawa na yun katong mga 2006, 7, 8, 9 itong mga Itsumo kana mga. Kat to mo lagi kato na nawa biya. Yan ni sikat balik ang pag sikat sa Bisaya mo ton year 2006, 7 katong nakanta sa mga Bisaya nakanta ba? Bisrak? Bisrak. Kana kanta magyapon na. So kana nawa siya pag 15 sikat biya tong mga ang kanta biya sa una tong mga party biya to. EDM man to. EDM man to. Kana panahon na 2012 to 20 until karon. Yeah. Kapag 19 ato bito ni utoy mong kanta mga 2019 sugod mga June. June ba to? Sunod-sunod na to. June yan. Yari ka to. Sunod itong mga gig ni mo. Yan ang gawas din itong mga rapper nga taga Mindanao area. Sa to si mong sila Sultril Sultril isa pa to sa una. Jack Lord kanang tilaw-tilaw ra kanang. Kana ba katong usa si
kanang icon rapper icon gid kanang tagkaraan na sad kanang mag-glasses ba niya tasubok Glasses tas book. ay mag glasses ba o glasses ba na siya o Hero dili sad. si Hero kana Di mo glasses good. adi di ka tusa Ana nalimot na ko. Kinsa ka na. Unsa na kanta? kung gabi kay tingog ba hait kay tingog Ha, itong tingog. di kay Amo to ako lang pangitaon ni. dili si Hero kasi may mga rapper nga kanang top 3 nga rapper nimo Top 3 na rapper na ko ron. oh Wala ko'y paminaw rap. di ka to sa una Sa mga una. 2000 Hero dito top 1 ako to sa una. Hero. murag mao man tingin na Dreadlocks. Oh, Oh, kana, oh, mga Joe. mga Joes Oh, ba siya? hero. Oh, Oh, kana tahait jud jud tingog jud. Oh, Oh. ba? So, mano, kabantay ko nga, nanggawas na sila. Pero sila dugay na- gauna. Kabaw ko, Sila sila gauna. Oh. Sa rapper scene nga mga Bisaya. Pero wala gid sila ingon nga na known or something. Wala ba? sa underground. Sa Oh. underground na gid sila. Mm. Sabot ko ana, ay kabaw ko ana, pero ito imong sa akong point ba nga, ikaw ba pag sikat sa imong kanta nga bugo, nanggawas na tanan itong mga Mm. rapper ba niya. Na known na pud sila. So, Mm. pasalamat po sila. Ako po sila pasalamat sa katong kanta ni mga bugo. Kaya pag kanta ni mga bugo, na sila yung mga, nanamoy yung mga collab-collab, di ba? Oo. O yan, nisikat sila, gawas na po sila. Sila range. Oo. Kana si Range dugay na pud na siya. Pero Oo. kana lagi underground Underground lagi lagi, siya. oo. Oh. So pag sikat ni mga to, gawas na kita nan, nanoon na sad sila. Apel niya, nisikat na po ang kanta nga Bisaya. No. Ito, so good na to pag 2019, 20, 21. Nagganang yung manggawas ng mga kanta, itong mga Tilaw-Tilaw Ra, silang Jack Lord. Oh. Pero kung butbon na dugay naman dyan sikat ng mga Bisaya. Panahon pa nila kuan Missing Pilimon na Oh, nag-embrace na jud sa masa ba. Oh. Pero wa pa sa club, di pa kay na siya Oh. matukar. Kaya wala pa man kay to hip hop or club ng mga kanta Kauna, na. biya. Diba to, magkuyog to nilang ng form sa una. Nawa bilang kanang inanang agig kanang mga rocks. Rocks, napawang sa to. Napawang bida? Oh, Diba? napang wala nang ko tukaranan diri gud. Oh, mo sa na kay nasuso naman tong EDM. Oh, EDM to niya, hip hop na sa drum. Na hip hop na nabalik, na nabuhi. Karon ang uso ron kay reggae. Mga reggae. Reggae nabalik na pud. Kana kung Ilyas GTV ko kana. Nangay kagbayan ni mo. Wala na sila ni Kwan. Pero nagkastorya naman ang Elias. Wala Nakaabot naman na. Wala sad. Wala sa Oh. reality sabo. Sikat mo kayo na yun. Oh, mga gani. Oh. Pero sa sayo mo. But iba, anak ka din na mo to karon. Oh, nakatukar ko ana karon na year. Nakausara- Kaduha na ron. Oh, Ang una kay dito sa Digos, di unta to nako tukar ron yan. request. Ni si Gob Kaga, shout out Gob. Ni tunga sa akong set. Iya jud ko giingnan. Tukar sa Baghdadi. Wow, ako mabuhat ato. Oh. Nya ikaduha, bago lang karon na weekend dito sa Manila. Nag-Manila di ka last Oh, weekend? tukar ko Apoteka Poblacion. Shout out Apoteka? day. Oh, redeem Apoteka. tattoo Oh. na anniversary og sila fly sheet only. First time to nako na ni ato kog Manila na nanganta mga tao Bisaya. Sila tanan dito. Oh, kaysa TikTok Ay, ba ya? yeah. Oh, nitukar ko ato siya sa Baghdadi, tilaw-tilaw og bugo. Nakasabay gid sila. Oh, sabay sila. Wala gud kulo. So kibaw sila mo rap pero wala kasabot. Mura, oh, yan na. Ano murag sa, kung sa K-pop ba, murag kanta sila, oh. Murag kasabot sila, kay murag duda na ko dyan, sa kadugay na sa kanang karong panahon. Murag dito sa Manila na sila siguro 1/4, 1/8 na Bisaya sila kay tagang kay Bisaya, uy. Bisaya. O nya, manaka biya na sila tanan, panilitan sa una mo, ato na sila Luzon para manarbaho. Nya, dito na na-establish, ana. So, karon nilang mga anak, mo na sila ron, na diha. No, So nana sila mga 1/4 siguro mga sagol na gamay ba? so mo ganin, ang mo ganin ang nakakuha ni na rin gay mo evolve gid tanan yun. Oh, may bulb gid. Wag kita kibaw gani nga 10 years from now nanay maglupan niya sa Kuya, 20 years from now ba kaya Oh. lahat na na bagong lagi. Oh. na na. Hindi sa kanang maglupan ng mga sakyanan ba. Oh, takibaw Ikaw, jud. 20 years from now. Ikaw pangutan tiga. Di kani nga pangutan na is reality mo gini. Ah. Antod kanus ka diri sa kalibutan. Pila imong age ka nang kuan. Ako nga mo ginuro mi kibaw jud Eh, ana pero pangutan tiga ba? kung Marag nga. Di tayo kaabot 60.
Ayoy, wang ganahan ko maabot og 90. 90? Mo na siya workout ron, Oo. undang na kog bisyo. Oo. Kaya para at least hindi ko 80 na bisag hinay umlakaw lagsik yapon gamay. Muutog pa ba? Pero motog mo mga ka. Oh, ang yata. Abi na film paralyzed mo. Dilioy yata na paralyze. So mga wakibaw na happy di ko na paralyze dahil manang kuhan ko. Mga ni duol ko balik sa Ginoo. Di bitaw niya. Kana mo sige ko workout ron. Akong goal chuno kay ganahan jud ko makita ko na kanang mura kog si kanang Superman og lawas ba. Kita ka tong kanang murag ambot lang vlogger ba tawag ka na or kanang influencer ka to kay murag Zeus Asa to? to mag-drive og Lamborghini ba. Oo, feel kato ako siya na sa mga taga ko ano to murag pirmi sa kanang European ba to siya? sa kanang Monaco, island Monaco. Monaco. Daghan na dia. Abogado to siya chu. Bukado to siya? Abogado to mga dato. Feel na ko mga 70 na edad na to. Ganahan ko may ang kuan mong gani. Gana anong Pero sa lifestyle mo na job no? lifestyle na sa una dagan kay imagine na chu pila edad na to ron, ikaw 33 na nga 32. Oh 33 na. 33 niya. Sa una, magtanaw ko mga 33, tiguwang naman kay mga naong. Pero karon para nimo tanaw nimo. Oh, Tanaw po na ko nimo. Di ba? 20, wala, di ka matag 20. Kaya na pong mga, tanaw ko na sila France, sila, kana France. No, si France pila may edad na. Mo 40 na uy. Mo 40 na. Oo. Pero bata pa ba? Oh, Lifestyle niya. Grabe sa game. Di, Disiplina. unindang mo sa siya inom sa, do nga, 10 years na, 12 years na naway inom. Oh boy. Bisag San Miguel. Wala. Wala Yeah, na siya, 12 years na naway inom yun. Pero kuan ka siya sa kaon ka ng stricto. Kuan, kanang di na mukhaon og kuan, meat. Ay, fish. Piskitarian ang buwang. Unya, manok, dili. Dili. Vegetables. Kana, vegetables, kanang, Wilib ki ko na yung anak. Kanang yung pirmi kuyog ba? kiat kaysa. Wilib ki ko na yung anak. Kay murag kanang kuan sige ba? Sunod ki siya papa ba? Pareha man edad sa mga anak sad no. Ay dili atong usa katong bago lang pud. One, ako na pinaka bata. One. One? Nari kay bago di. Okay. Atong pinaka bata. One. Dad, one. Ya, si Sabi. Kapag pandemic na mga kada. Na. Kuan to sa mo? 4 na. Mga mouth na silang Pacific pud. Pacific ang pangan? Was mga Pacific. Dagat dyan. Kita ko nyo pag Siargao ninyo ba? Yung mga bata. Asa to kit? Nag-Siargao mo ba? Kita ko sa mga stories. Mabi daw nag. Di na ba ito magkita gid. Nag-share lang dyan kayo. So mo na. Kato, ang ingon ni mo, itong rapper scene nga naitabo is namura yung nabuhi gid ba? Daghan na yung mga rapper niya. Manindot yung mga kanta. Tanan, di ba? Mag-collab-collab na. Tanan. Basta daghan yung mga rapper nga kanang ganahan ng mga kanta nila ba nga sikat na adapt gis mga tao ba kanang matukar na sa mga club, di ba? Kaya sa una mga rocks lagi kanang naging mga ambasador kanang mga inana pa sa una ba, pero wala jud kay ko kadungog og mga rap sa una nga Bisaya. Wala pa kayo ato. Labi na sa club wala kanang dili biya na nila patukar. First time to na mga 2000 mga 19 lagi pag abot mo to din. Tukar ni balik ang mga rap scene gid sa una. Kanang gawas ng mga kanang wala kay nasa underground yan ni saka ba. Imagine ako si Joseph. Ni bungi ko nga nanay kanta. Kuyog Jid. Jid itong Bisaya sila. So na-influence po sa Bisaya nga rapper sa industry, di ba? Kaya yung hapon ba? So nanggawas na kita na. Si Jade sa una, kita ko na niya, nag-rap na siya. Before siya na-flip. Pero sa una, kita ko na Jade sa una, mo rap na siya, pero English mo good do. Sa craft sa una. Kanang magtukar-tukar na siya dito ba? Pero di pa Bisaya ha. Katong kita, naguyog ta dito sa league pa to sa una. Sa league. Nabakato. Nakayo ko sa una. Grabe ito sa una. Ito sa league. Diba 2019 man? 19. October. Grabe mo October sa una. Puno kay Katagadlaw. Every weekend ka to. Sige, larga to. Larga. November, December. Sige, buot na to eh. Ay, noon. Nga naurag nabaguhan. Nabaguhan. Ba? Wala. Si Inom. Pero ang grabe mo inom ato, Pasya. Si Pasya ron, di na mo inom. Usa na katuig. Lagi.
Shout out kong pasyabi kaya kita ko niya sa una. Mm. Diba, kusugin mo inom, katong ato tag bantayan, bawag lana. Una di ka. Uy, yung tato. Wow nga. Anya. Matong usasay nga kanta, nga imong gimo nga while gasakay tag barge, nagumot kag kanta. Oh, Unsa na Erika. kanta? Oh, Erika na album. Mo ba na? Muna. Kata daw, kuhan daw. Di sa ingon na. O, kana. Na magkapait. Pero dugay naman na. Dugay na kina. Karon na nimo na release. Oh, karon na release. Okay, yes. Nakainomdom Ah, ka na ligas, kanta. Oo. Kaya ato tagbantayan ato. Kunya ni anak ko nga job tapan lang tabi. So, yung anak ko nga. Ayo, tapan lang mong pasya. Sa matug sa pasya basing muhagok ba hindi mo rin muhagok. Di na muhagos pa siya. Tapos karon pagtapan akong pasya. Mm. Ang gawas ang mga essentials. Mga essentials ba? Mga lana ba? Oh, nakatawanan ka na. Mo nang magbuwag yun na pirmini pa siya. Kaya ba ano, sa una, magbuwag mi ka ng, mag-usa raman may nagkwarto. Na mo reklamo jud ko kay ba ano, kay hibong ka bang ano, magluha naman ko. Ano ba kay hang na di kay plus. Gabi lagi ang eucalyptus naghana. Ano ko ba? Okay mo siya simot pero ikabukas mo tao. No, magkuhang na. Pero karon wala na siya. Buyag, wala na, delete na siya maglana-lana. Pero kita ko pa siya, nakita ni pa siya 2 weeks ago sa SM. Siya kuyog bago. Babae. Oo, in love na siya ron. Ano siya, kuya bro. Kuya na siya. Kuya na siya. Wala siya, change na siya. Pero kita ko pa siya to mga last year. Ito ang gym siya. Oh, gym na lagi. Karon yundang siya no? Sige mo sa gym. Sige po siya Oh, gym. anytime. Anytime? Anytime siya dito sa Lapu-Lapu. Ato tingin na Layla. Ambo ako kiba ko asa bro dila ra ko. Lingaw kay Pasha sa una. Ito ko kita, bisa ka asa ko biya ko si mga gigs sa Lagi. Bohol. Oh, kuyog ni Kasi ka. Bohol, na sila ni Forms, na sila forms na to. As Forms and then Na sila iyog, sila Iyog, power spoons. Horsebone o katong mga XB. Oo. Kuy ko to sa una. Kuy kita No, Bohol ato. ang ano. Wala. Moto tayo kinito. Sa kayo barko ba? Ay, hindi no, fast crop. Inapta sa business class ato sa taas. Tapos Pasha ba? Galingkod ba? Di mo sige ko. Di mo, diri ra ko to bang katong iyang kananan. Dili kananan. Ay katong Ang atubangan niya nga lingkuranan ba? Kaya na-aras din atubangan. Oo, kada na kayo. Yeah. Di siya ka-lean, straight na siya ba? Oo. Muli yung usahin mo kanahon ako kung larga ni stage no, uy, siguro tapad ano yun, kanang musakay barko ba? Ay, musakay aeroplano ba? Hindi siya, din no? 18 Kanang hours. economy? Oo. 16 hours nga. On. Di, pohon, mental lang yun. Pero madaman mo silang po. Diba? Ha? Madaman mo silang pa siya. Una kay gig ito. Madara ba ya? Pero dili pa kay ko inana kay in demand choy. Kanang, muna usahay lagi kanang, plano ko na, orang di mo ko kahimog mga kanta diri na kanang patok jud kayo. Basta na ako Cebu. Amot nga no ka, na, wala siya ko kibaw. Muna ako. Atong naka sa Cebu, ang imong kanta nga nahimo, dili para kapatok sa kanta nga imong nahimo sa US. Dili jud. Katong time nga nilarga ka. Diba naka Cebu. Ya. Na pandemic, niuli ka dito. Nakahimo mga kanta ato dito. Sa? Pandemic. Nakahimo mga kanta dito. Kan imong na-release. Oh, pero di kito ingon kuan kayo, dili mo kay to club niya. Ang pagbalik nimo nga naka sa stage, mo to nisikat ang Sabak Tadi. Oh, pero dugay na to na ako nasuwat 2019 pa. Oo. Oh, 2022 pa ni sikat niya TikTok ba. Tungod ra sa TikTok. Unsang ibuhat nimo kanta nga imong ipanungog nako ang na-release nimo. Na-release tanan? Nay usa nakibaw jud ko ng musikat maayo pero dorag li pa ko wa pa ko sure. Usa to? Tong connections wa. Ano wala to? Wala kay Bito. maldito Kay kay. tanan ba kanta nimo na abi ako. Oo. Ay katong natawag man. Oo, pero nindot kay kanta. Ay kay bisag ikaw makarelate ka kay daghan kay kag migo na mga inana sa. Anong ubito kato connections? Ambot lang wala mo. Murag makasag-o pa mga kwato nga linya gani. Tuluriga. Oo. Kato ano Di maldito na kayo. Maldito na kayo. Oo, niya urag na usad na akong outlook good kanang di na ako ganahan mangaway sad ba kanang or di sa kana niya Murag mahog siya nga rant. Di siya yung naran, murag hambog ba? Pride gani. Pride. Murag Tinod. kuan kay siya. Makakoy connect. Murag na pa mo tingin ito diri.
Oo, mura siya nag-ooze o ganang bati na energy ba. Pero which is nindot siya, paminaw, kanang ana siya, pero kana laging duol na tas Ginoo makibaw na jud taon sa kanang mga maayo ug di maayo ba. Kana bisag sabak daddy. Na ako yung pangutan na. Mm. Yun saan mo pag kuan kaning ay sorry. Yun saan mo pag kuan kaning life of a bay. I Kana mean, what? unsay mong like unsay mong naunaan ba nga kani life of a bay. Naman kay album man di ba? Kana oo katong di, nakita taoy ka last year nya nya. katong nag-release kag album katong niadto ko nimo sa Nocturnal. Ah, oo, Mo to'y last nakita kita na dita. to. Oo, When ito last kita. when na? Ano Nocturnal. sana? October. Last year. Last year, Okay na. October Mo mo to'y dito last last kita na to. kita. Oh. So ni anak ka Jo ari dire sige syempre. Ah. One of the kuan ta. Oh. Ito neto ko ito nakita ta. October ba to? October to. Oh. Yeah kana mo na nga time last na to kita ito. Oh. October. Oh. So nag-release ka ng live mobile nimo. Kuan, kanang morom to katon ng mga panahon na Chong, medyo kuan na magay kuato seryoso na. Wala pa ang sakit ito no. Wala pa pero kuan na kaya ko outlook ato medyo nanay, Oh, yeah, nanay stress Mm. niya kanang ana ba nanay nanay mga kanang labad sa ulo ba na kailangan nako ati manunon ya kanang ora dili nako as kanang kung ginatawag na free or kanang kuan ba na nako gi murag na lahi jud ang akong pagtanaw ato ba medyo kanang kuan na kay ko ato kanang nanay daghang gyud na huna nya mo to naghimo kog kanta kay Pero imo mga kanta puro sa mga Ginoo na di ba? kana dili oy uloy wala may Ginoo di agud. Or unsa na mga kanta nimo kanang unsa about Mas kuan na siya mas kanang na mas chill ana kana pwede na nimo mapatukar na imong lula inig Sunday ana ba. Di biya ka tukar mga ingana inig mga katong So, bisdak tukar sa to. ko bugo di biya ka katukar ana. Ang snatcher up dili biya kayo karon kana pwede ra na kanang pwede na nimo ipatukar while nag Pero nakay kanta sa una nga ni sikat balik karon. Asa sa sabak dili naman na mawa nga mga biplop magbalik-balik naman na. Tilaw-tilaw, kanang snatcher up kana labi nagkunon sa mga celebrity. Tinuod. Katuging sabak daddy gino. Mm. Na sikat sa TikTok balik boom. Katug. Nanaka sa stage ato di ba? Ano stage ato? Na pag imo pupunta to iwang Spotify to mo. Dagham si kay mga chicks sige sayo-sayo. Oh kato. Mo biya Tagtag, dito. oh. Hello. Pero wala pa kaya ba to di ba? Na bagor jud mi kuya ba to Oo. kanang bagor ko ni seryoso jud ato. 2023? Mm. 22. 22. 22 di ba? Oh. Kato mo. Timing kayo no. Ituyo tas Time. Ginoo. Basta mularga juga stadium niya. Na jud mo sukat no. Nadyo mo pabiling nga kuan ba? Mm. Kanang ni si Cookies gaganta ni. Mm. Oo, ano ba? Dagan kay kuan na to eh. Dagan kay mga Nangitabo lagi. Oo. Mga to niya. Karon nagplan ka nga mo uli. Ganahan mo uli sad kay Pila na ka? Di ba ko ka nilargag Europe, di ba? Iceland. Iceland. Kumusta yung Iceland nito? Ice gid siya. Ato jud ko atong river na dagan kay ice ng mga naanod. Oh. Nindot ra man sa Pila mo ka? Taon mo ka dito, di ba? 1 month? Dili sa 8 days. 1 month ka na wa diri. Dili sa Or after dito balik ka diri. 8 days ko. 8 days. Ano sa kanila larga US gani? Diba? Last year, di ba? Last year Summer? 2024. 1 month ko dito Oo, sa mo ganina. States. Balik ka diri. Plano na ka mo settle down dito. Kana may wa pa ko kibaw cho. Duha pa ko. No? Siyempre, ikaw ra ba usa diri? Ako ra sa diri. Amin ka nang ikaw ra usa diri ba? Sa imong family ba? Di ba kaya mong maghuwang dito na stage. Dako na tong bata. Dako na. Isa una, imo itong bantayan. Kay katong pandemic time, 2020. Si Josh. Magbantay, magtanaw pa mo og sa to cartoon dito naon. Masa ito, dito teacher Rachel, something. Basta magtanaw mo ato, ikay mo bantay while mag-work imong bantay. 6 years old na eh. Karon? Ay, 5 turning 6 tingali. Dako na kayo. Di, dako na. Gusto na kayo numbag. Mo. Gusto na kayo numbag. Dali ka na ako, no? At na kayo ba? So mo na, nga. Tingnan ko nga. Dali ra kayo kay bawo jud mo jud ay ang importante lingaw tas gibuhat.
Usa sa na Oh, ginaw. kana lingaw ra mo kasi Oo, siyempre na mga bata Mm. tulo na biya ako. Tulo na imong anak no. Kina magwangan 18 na. Dili sorry. Buwak. Pila day? 13. Oh, 13 na 13. yun. Oh. 13. Na hapit na nanay buot. Nanay buo to Ah. Chat na pa. Ngayo na. Mangayo na. Oo. Oh. Ngayo na. Niya. Ang mga duha sa dako-dako. Dagko na po pa dong. Mm. Pila na. So may evolve gud mo ang life gud ba? Murag, No? mausab gud tanan. Di na kay ka mo inom no. Di na siya kuminom. I mean, Oh, inom one ko. batch sa mi gana. Minom ko pero Di press una na pero party sa jud. una grabe ito. Kaya ba, bikato sa una nga. Friday, Saturday, bisag Sunday gani. Inom gyapon. Yulak no, chill pa kitong yulak. Okay, mga guba o mga nagit ato. Kato before pa ko naguba, di ba? Inom mamang gyapon. Chill pa kay to dito karon kay. Oo. Amot wala naman sa kukibaw sa Inom kasi yulak sa una, gamay pa. gamay pa kayo. Katong usa pa ka area. Usara ka Oo, area. di ba? Kaya inom ta dito. Ato ka. Permi to dito. Permi mi dito. Sa una. Karon niya, awa karon mo. Dako na kayo. Lahi na ang karon ako asa karon lahi na sa tang priorities ba. Sa una, bisag karon gabi awan na. Asas chuwa. Asa ka chu? Ready kay inom ba guba kayo. Karon lahi. Alos taga-adlaw to. Sa una, time karon nga nausab na. Di na kayo. Nagsa na lang. Mo to kag Manila balik. Yeah, mato ko Manila karong August 1. August 1 ka dito? Naraya to negosyo sa. Negosyo. Lahi man na negosyo illegal pero paminahon. Illegal. Negosyo sa gamay nga. Para po diri sa barbershop. So mo lang ito lagi nga. Kani by next year ato sa so ni-evolve na ang barbering. Tama to, ni-evolve na mga nani. So na ako'y twist. Unsa man yung twist? Kaning buhato no. Inani na siya ng setup. Inani na siya ng ang kanang ambience sa lugar. Inani sa pagka-cozy. So something inana ba nga wala na sa uban. Sa kagets saan mo na yung barbershop po ni? Basing jacuzzi. Basing while nagtupi kay nag-nails ni mo dia. Grabe ya sa Kaya nag-foot scrub. Pwede ba ya? Hassle na kayo ka. Kana hassle na siya. Kana usaho na gini mo. Usaho na gini mo. Usaho na gini. Tupihan ka sir pero kuha ni mo. Cutter mo. Kaya ka inigso diri. Inigawa sa customer. Taas na kayo buhok. Puro GTA ba? Ibong ko. Usaho na yung barbershop. Kagawas mo taas mo tong buhok. Di ba? So takibaw. Yung upaw lagi ni siya. Pagagawas niya. Nanay buhok. Taas buhok. Ay, ang murag nang nanay buhok. So something inana murag makaana yung tao na kayo. Lahi na po. Lahi na sad ang barber ba. So muna kay sa una magkuan-kuan bitaw sa una magbut-buot bitag pauso. Nana sa kay nana sa kay naunaan. Nga mga barber karon kay puros na sila nagtudlo or kanang seminar. Nag-evolve na sila mga style. Sa una biya more on clipper gid karon, more on sectioning. Daghan na ba? Nana po yung style. So ako ang buhaton, maintain lang gyapon inana nga kuan nga porma kanang mag sectioning pero akong gusto buhaton is ang lugar. I mean ang place itself nga bag-o na sa mga tao tan-awon ba. Kabaw kanang dili something new ba. Kanang gimingon ko nga ikaw to di mag barbershop. Elin kuranan ni nani ay shampoo. So naa sa ko naan nga lain na sa lain nga idea ba. Puhon next year. Makita ninyo next year. Murag lo. Lahi na po. Bitaw so. Ano naan mo ni? Mga anak ba? Kabaw na kung saan ay kapihan. Dili. Muna ang mga kasagaran barbershop karon nga. Kanay kape, nay mga bar area, bar area nay drinks. Ako lahi. Na ilisyan ang ligid. Murag Collab na kang abay Kinji. Shout out Kinji. Naga nagligid. So mura na makaingon ko nga. Masa na makaingon nga. Matong gingon ba nga di ko ganahan nga nas taas. Di ko ganahan mas stress atong client nga musaka pa dito. Init kayo or mas stress og lakaw. Gusto ko nga igsud nila parking. Sud lingkod, tupi.
wash, massage, tanan, kompleto. Gawas, bayad, gawas. And then drive. Oh, di ba? Murag fast cut. Murag siya drive-thru nga style ba. Masyag So, fast food. usa sa na sa akong na plano pod nga. Kanina sa akong shop, park and go ramsad. Naagay po dito pero sa ako siyang butangag twist gamay. Okay, ako sunod siguro na maghimo ko ako ang barbershop fast cut 10 minutes or free. 10 minutes or free? Oh. Og malapas 10 minutes free na. Free na. Grabe. Basta na tupiha. Puro ba? Upaw ra yun. Kanan. Upaw ra ba? Humanda Yeah, yun. so wala nga karon nga we need to evolve gid. Bisag sa life, bisag sa kinabuhi. Di ka pwede mo stay ani nga kinabuhi. Kailan dapat juga mo matay. dili siya matay kay kapit. Pero Yata sa normal. Iba, di ka permi nga mo maintain sa imong asa ka comfortable ba. Sakto. Example, diri ko kanina lang ko lingaw kay kustanan. Diri lang ko diri bahala na tong bana na, di ba? So ganahan juga mo stay away ka sa imong comfort zone ba. Sana. So mo na ako sa una comfort na ko sa una is uminom. Inom tanan laag. So naputol naman siya. Putol na. Napulaan ba? Kauban nimo mga tiguang naman sad. Nanay mga priorities. Naiuban nga na sa priorities. Naiuban napabilin ka po nito. Memorya po niya, lifestyle niya po niya. Lifestyle. Di, wala mo gusto sila family sad. Kasi sila yung mga priorities nga like mga bata na ba. So, nakagapon sila dito. Sila, bahala na sila. So, muna, karon lahi na sa ang tumong nimo ba? Kung saan na sa imong gusto buhaton for lifetime nimo nga kuan ba? Ako pangutana ron kana kay 1 hour na to. Lapos na to 111 no, dali ra kaysa. 1 hour no? Na 111 na. So ako pangutana. So last. Ang last kay kanang sa man nimo mahatag na advice sa pananglitan nay magsugod og tupi. Yeah, so kana magsugod og business. Kana lang business kay tanan naraman na sa YouTube. Di, magsugod kag tupi. Naraman nimo kung saan ka magsugod, di ba? Magsugod kag negosyo. Yeah, so kanina lang sa tanan man good, if gusto ka mag-barber, mabuhat mo gud nimo own. But if gusto ka magnegosyo, lisod siya. Pero dali siya isulti ha. Maghimo kog barbershop. Matukod ko butang na kog chair. Yan ako yung mga barber i-hire. And then sugod na. No, dili na nakadali. So, para nako pod if mo tukod kag inana nga business or nani nga industry, you should be ready sa tanan. No. Kay basin niya makalitan ka ba? Kalitan ka, give up na nun ka. Yeah, mo give up na nun ka kay murag white tayo nani man. Kay dili actually no sa tanan karon no lisod kayo isalig og tao. No, tinuon yun na. Bisag sa tanan, bisag kinsa, lisod jud kay salig og tao. Naragi kay masaligan ng tao nga mapabilin, nga mo sabay sa imuhang pagsaka ba. So mo na if mag-open kag barbershop, make sure nga ma-manage nimo tarong. And then dili man sa ingon nga kanang magkuha kag mga tao nga di mo fit sa imuhang purpose or dili mo fit sa imuhang goal. Di ba? So kana usa na nga if mag-open kag barbershop, dapat sa number one, ready. And dapat sa nga kanang say tawagan ay kanang dapat sa makibaw sa pamaagi unsaon nimo pag-handle sa imong mga tao. Kay imo ra butang diha, murag manok imo ra butang na patukaon ra nimo. Di pira mo saba bitaw kuno sa mo tuka nimo balik, di ba? So something inana nga if mag-open ka, di normal ra magunigod nga if mag-open ka business sugal jud biya. So in part sa kuan sa mga kani nga industry kanang labi na skills, lisod jud kayo siya i-maintain nimo ang tao ba nga mosunod gyud siya nimo towards bakit after pila ka years mahawa na sa nimo. So magbalik way mawa nila. Ikaw luoy kay ikaw may na imo mang negosyo. So mo na if mag-open ka barbershop, be ready. And para nako kanang have faith and salig rin mong kagulingon sa mga abilidad ba. Kayo. So sa mga naminaw karon na ganang magpatupi,
Asa mo sila makapatupad. Diri na sa number 1. It's a razor. Pero Ah. ambot lang ka. If number 1 mo. Pero Ah. most likely, so it's a razor. Since 2015, I was doing barber, 2015. And then nag-open ko barbershop 2021 until now. And pasalamat ko sa mga tao nga nisalig o sa mga tao nga nagtanaw karon nga sa mong kabuang ni Job nga sus sambot na lang. Dagan sa may kaagi sa tanin niya. Nga mga ups and downs ba no? Ups And downs. Nga share sa una. Ah. Job, no, Job. Inom ka kanila last ha. Job, asa ka? Job, nako sa balay. Gawsa sa gawas. Kinumdum ka. Magdagay sa kanan nga. Nanon ni Pasha ron. Si Nagyapon? Pasha na nag-drive ba? Nagyapon? Si Pasha na nag-drive ba to? I mean, naagapon ka ron? Mm. Long live No, si Pasha na nag-drive ba? Yeah, Oh. siya na. Yeah, nagsakinan ron. Sa una nga, kaingon ko nga. Kaingon ko, body dyan ka. Kayo. So, asa ka, pandemic punto, di ba? Dili, oy, wa pa lagi to Ay, pandemic. di, before pandemic, di ba? So, gawsa ko, ato, storya. Nanggawas ba ito yung mga 7 deadly sin ka ito nga, explain ka ba? So, ba ako sa mga 7 ano ka, Job? Law na kayo. Wala umana ni mo, Job. So, yeah, muna. Si Job, good kay usa sa nga, tinuod na akong amigo po nga, nagpakaingon sa nako nga, na-share po niya yung mga kaagi, sa sad days, o, yeah, I mean, bad days o good days niya. Kayo. Niya, ikaw dugay, hantod ka ron. No? Nagpabiling yung tinuod ka po. Magalingaw, actually no, last na ka. Taas-taas yun yung istorya. Pwede yun, ugma mo. Pwede na. So, karon pasalamat ko nga naa si Job dere nagpabiling case. Before, he was with me sa shop na ko. Nanay po na mong set up nga mag-story-storya. But now, karon na siya sa dako na. Dako na, di ba? Sa una, ako, Job, dream dyan ako mga barbershop. Ikaw po sa una, dream dyan ako nga kanang wide dyan akong music industry, di ba? So ako sa side na ko, na kabot na mga mong pangandoy, sa yasad, naabot sa kay, di ba? Naabot mga sa point nga na gawas imong kanta sa 2K 24 NBA. Diba? Na NBA. Kana pa lang kuan, di ba? Taas na kayo sa may Bisaya or kanang rapper sa Manila. Bisag Manila, di ba? Na ba? Al James sila. Si Al James, but before ba? Si Si Flo G. Ang ako ni ba no? Al James, Flo G, og si Shanty Dope. Before pa nimo. Ang before nako si Flo G og si Shanty Dope. Ang kato na year kay si Al James ug ako. Muna akong pasabot. Nga, why Bisaya nga Wala. Bisaya, kung Bisaya, wala. Bisaya, wala. So, mga pasalamat. Nay, grabe si Marge. Shout out Marjeline Didal. Nahimo ng rapper? Dili Tony's kanang pro skater na duwa ba? Na apil ya. Na siya sa duwa. Sa duwa? Kana sa mga skits. Apil siya sa karakter na kanang mapili nimo ba? Marjeline Didal bang. So muna nga unsa ka karon, Job? Unsa po karon? Pasalamat ko nga nagkaila po ta. Busy kita duha. Nagapon tay time nga maka-storya about sa atong kaagi sa ano yun sana to pag successful karon nga music ka ako sa barber and then na siya. Kayo. Kung balik ta ko ganahan mo patubi unsa man address di ba naman tay duha. Diri sa Apitong Street beside sa Diamond Hotel, Luyo sa Quest Hotel. And then sa AS Fortuna, unahan siya sa Rolling Hills. And then atbang siya sa Makita Services. If kibaw mo asang Macy's camera shop sa una sa AS Fortuna, nami diha. So kami ni Puli. So by next year, hopefully, katakong gingon ninyo nga wow factor nga kuan. Mo nang sa Banawa dili sad wa ta ko ba pakibaw. Yeah, muna final na ko nga lugar diha sa Banawa gid pero nangita pa kog spot gid nga kanang mo fit gid sa akong gusto. So karon na nay plano, na ko yung mga drawing and na ko yung mga plano nga forma sa shop and then kato akong gingon nga murag pag ulagi. So something inana. So hopefully by next year karon maawa lang ni akong kanang ni year nga para nako is not my year but hopefully my year. So sabot ka na murag
Not my year, but hopefully my year. So maybe next year mo bounce back balik and then new beginning, new something and new tanan. Ayo. Yeah, kung ganahan sila mo follow ni Masa mo sila. Yeah, so follow us on Facebook, Instagram, kanang TikTok. So Shitsu Razor and sa mga gusto magpa-haircut day, ha. So booking na mo nara sa Facebook tanan contact number nara sa among page kani. Buta na pod nato ang link sa. Yeah, buta na sa link. Salamat kayo Job nga. Job, salamat kayo. Thank you. Matik Thank you. Sa mga mina sa karon, if you guys want to follow the podcast, Instagram, A Life of a Bi Podcast, Instagram, YouTube, Spotify. So see you guys in the next episode. Peace.